no atong sugdan pinagi sa pag-awit si espirituhanon nga lawidon ug labaw sa tanan mao mga pangamuyo pag-ampo na diha sa ato ang Ginoo. Una sa tanan, nagapasalamat usab kita sa Dios na ining orasa nining adlaw na usab sa Dios, adlaw sa Ginoo, no? That's why gitawag kinig Lord's Day. Og nining nga orasa mga kaigsuonan, atong daygon, atong simbahon, atong himayaon no ang Dios nga ato ang gisimba no tungod kay mo kini ang atong naandan, no dili lang naandan kundi gisugo no sa mga Kristohanon the first week of the week nga kinahanglan gyud magtigom no ug mausab kini ang pagi nga gisugo sa Ginoo sa pagdasig sa matag usa kanato. Once again, mo kini ang welcome dayon tanan no. So kasagaran gyud magsugod ta is 7 PM. So nagahulat pa ta 7 PM sa time diri sa Japan o Pilipinas time is 6 PM ug sa Arab country is 1 PM. So mo na siya ang atong oras nga naandan. Pero sa delay 7:10 so na mga 10 minutes na nga kuan nga oras no tungod kay nagapabot pud ta sa atong mga kaubanan nga naga-work. Ang uban naga-work pa ni sila pero hatag gyud sila time no sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo nining orasa. Okay, so mato kita sa pag-awit. So doon na kita yung mga presentation nga giandam sa ato nga screen. So sabayan nato sa pag-awit no pinagi sa pag-mute sa ato nga mga mic no tungod kay no laylahi ang ato ang oras o laylahi ang ato ang lugar o dili magkasabay ang ato nga mga awit no tungod kay no tungod sa ato ang signal no internet connection. So atong Zoom karon wala pa gihapon siya na-update no. Doon ay problema sa pag-update na ko niini apan atong paningkamutan no nga makabalik ta every 40 minutes no tungod kay no sige na ko 1 week na ko nag-update ani. So tingurod dunay gyud problema sa akong account diri sa Zoom ug akong ginahangyo ang inyong nga pailog para sa pagbalik sa Zoom kung mapalong man kini. Sister Emily, so good evening. May hapon dira Sister Emily, so welcome no sab diri sa Zoom worship no kauban ang atong mga kaigsunan sa Bahrain, diri sa Japan ug sa Pilipinas. Okay? Natay gandam nga presentation sa atong screen. No, ug doon na po may himnal diha, okay, uban kanako sa number 71 sa atong himnal. Utob sa mahimo magbuhat ka. So kung sabayan sa pag-awit. Kutob sa mahimo magbuhat ka, kini ang pagbuot sa Ginoo. Dili tungod sa tao magbuhat ka, kundili kang Jesus nga imong Diyos. Ang tanan panalanginan niya, kutob sa mahimo buhata, kini lang ang tako sa Ginoo, bisan og jutay lang mahimo mo. Bisan pagdaygon ka pagyubiton, ang pahiyom sa Dios palabihon. Ang mga buhat mo makita niya, ug sa kaluoy magadawat ka. Ang tanan panalanginan niya, kutob sa mahimo buhata, kini lang ang tako sa Ginoo, bisan og jutay lang mahimo mo. Dili na madugay mo balik siya, ug pagasusihon ang buhatang
hinaot nga makapahulay ta, kay kutob sa mahimo nagbuhat, ang tanan panalanginan niya. Kutob sa mahimo buhata, kini lang ang tako sa Ginoo. Bisan og jutay lang mahimo mo. Okay, so karon bago ta madto sa ikaduhang awit, no, nga plaster nandam sa ato nga screen. Atuna madto kita sa mga pag-ampo, no, nginining orasa. So ato ta sa pag-ampo, magaduko ta, magahilom kita mga igsoon. Pwede ta maghilo, pwede ta mag-ampo, no, sa atong mga lugar nga kung asa ta karon, no. So mampo kita. Dalaygon og labing makagagahom Dios ta maamahan, tagya sa mong kinabuhi ug labaw sa tanan, tagya sa mga butang nga dinhi sa kalibutan. Walay undang nga mong pagpasalamat, pangamuyo, pagyukbo diha kanimo Dios, tungod kay ikaw ang Dios nga among gila, Dios nga among gisimba, Dios gikan pa sa sinugdanan, Dios nining adlaw, ug Dios nga walay pagkausab. Nagapasalamat ta usab kami ning oras sa Ginoo, sa oportunidad, oras, panahon, adlaw nga imong gihatag kanamo Dios, nga din makabuhat usab kami sa mga butang nga imong gikahimut-an. Salamat Ginoo sa mga sa adlaw-adlaw, tibok semana, sa pag-uban kanamo, sa among pagpaningkamot, pagpakigbugno, sa among pagtrabaho Dios, nga kun asa kami nihimutang nining orasa. Salamat usab o Dios sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo, spiritual ug mga material nga panalangin nga imong gihatag kanamo. Salamat usab Ginoo sa kusog kabaskog adlaw-adlaw nga imong gihatag kanamo, nga diin kami makalahutay, maka-survive Ginoo sa among pagpaningkamot, sa among pagpakigbugno, aron nga usab ma-provide ang panginahanglan sa among tagsa-tagsa nga mga pamilya o Dios. Nagapasalamat usab kami Ginoo sa proteksyon nimo sa matag adlaw, paggiya kanamo Ginoo sa pagbuhat sa mga butang nga imong gikahimut-an. Tungod kay importante kini Ginoo nga sa among paglakaw, sa among pagkinabuhi sa adlaw-adlaw o Dios, nga kinahanglan kami maglantaw diha kanimo, ug dili lang maglantaw diha kanimo o Dios, magbuhat usab sa mga butang nga imong gikahimut-an. Nining oras sa Ginoo, ginapaubos namo ang among kaugalingon, ginapaubos namo kini alang sa pagsimba nining oras sa Ginoo. Layo man kami sa pisikal nga panglawas o Dios, pisikal nga panglawas Ginoo, apan gihiusa mo nimo kami nining orasa para sa espiritual nga buluhaton, nga diin nag-gathered kami pinagi nining Zoom platform nga mong gigamit Ginoo, technology nga mong ihatag kanamo, nga diin bisan pa man nga na kami sa lagyo nga lugar, naning kamot Ginoo apan nagapadayon kami sa pagtubo sa grasya ug kahibalo diha kanimo Dios ug labaw sa tanan. Nagpadayon kami sa pagserbisyo diha sa imong gingarian nga mong iglesia Ginoo. Nining oras sa Dios, panalangin niya matag usa kanamo nga nasa Zoom karon, nga nakasulod bisan pa man sa Facebook, ug i-bless usab Ginoo ang among mensahero niini nga orasa, si Brad Bill, kumbaga lamdag kaniya o Dios, langit nun nga kaalam, aron nga mas mawali niya ang kamatuoran nga kun unsa ang naisulat sa balaan nga kasulatan. Tungod kay ang mga pulong o Dios nga among paminawan, tun-an namo nining orasa, mo kini ang among giya, amo kining magamit Ginoo nga kami makadto sa langit kay magyandam kanamo. Ginoo, nangayo usab kami kapasayloan sa mga tagsa-tagsa nga kalapasan. Bisan pa man Ginoo, nagampo usab kami sa internet connection nining nga orasa, ikaw mag-bless usab Ginoo nga aron nga walay kakulian Ginoo gikan sa pagsugod bisan pa man hangtod sa amo nga pagtapos. Pasaylo kaming tanan sa mong kalapasan nga nabuhat.
Kaya tayo namang ginampo, ginapasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Kaysa ikaduhang awit is 152. I want to be a worker of the Lord. Gusto kong magalagad kang Jesus. Kung nakita itong sabayan sa pag-awit, gusto kong magalagad kang Jesus, ug magasalig sa pulong niya. Mag-awit magampo sa tanan nga panahon, diya sa para sa niya. Magbuhat magampo, uban sa kalipay magbuhat kita. Magbuhat magampo, magbuhat adlaw-adlaw, diya sa para sa niya. Gusto kong magbuhat adlaw-adlaw, sa pagmantala sa pulong niya. Tudlo ang katawhan sa langit nung puloy-an, buhat kining balaan. Magbuhat magampo, buhat sa kalipay magbuhat kita. Magbuhat magampo, magbuhat adlaw-adlaw, diya sa para sa niya. Magmaisugon ta sa pagsangyaw, sa pagtuman sa sugo ni Jesus. Siya magaluwas sa tanan nga musugot, sa balaang pulong niya. Magbuhat magampo, uban sa kalipay magbuhat kita. Magbuhat magampo, magbuhat adlaw-adlaw, diya sa para sa niya. Okay, so nining oras sa mga kaigsunan, no, no, ang inaot nga ang tanan na kita sa may pagpahimutang, may pagplastar, no, aron nga makapaminaw kita, paminaw kita sa pulong sa Dios nining orasa na pagadalo ni Brother Bill. Brad Bill. Okay, so si Sister Sharon no nagkuan siya sa Salamat po, Brother Kim, sa paghatag ng sobrang nako o gigayon nga makahimo sa pagwali sa pulong sa Dios. O labaw sa tanan, nagapasalamat kita sa tuwang magbubuhat nga nining adlaw ang matagos sa kanato. Gitagaan niya og lugway sa kinabuhi, may panlawas ug sa matag adlaw giproteksyonan kita. Ug salamat sa Ginoo tungod kay nining adlaw makahimo na usab kita sa paghimaya ug pagdaig sa iyahang gamhanan nga ngalan, pinaagi sa atong pagsimba nining mga orasa diha sa espiritu ug sa kamatuoran. So maayong gabi, no, kaigsuon diya sa Japan, sa mga kaigsunan sa Arab country, ug sa tanang mga kaigsunan sa tibuok kalibutan, nga diin makasunod ug makapaminaw niining maong pagsimba, no, labi na nga nining mga orasa live kita sa Facebook, no, sa account ni Iksong Kim, ug dining mga orasa, no, usahan nato ang pagtuon sa pulong sa Dios. Tungod kay ang pagtuon sa pulong sa Dios mao man kini ang usa sa mga giya nato, no? Giya nato nga mahimong suga, no? Samtang kita padayon pa nga nagkakinabuhi og nagalagad sa Dios sa nining nga kalibutan, ug pinagi sa pulong sa Dios, no? Madasig kita ug tagaan kita mga pasidaan, no? Kung ato lang gid kini nga tun-an pagayo mga igsuon. So sa walay paglangan ang atong isgutan karon ang may tungod sa
ang atong isgutan makita Kim no? Kita ra Kim. Wala ko naka PowerPoint. Oh. Kita ra Brad Bill. Oh, Hope na yes Brad makita Bill, ninyo. kita ra Brad Bill. Ayan mo. Excuse me. O nga atong isgutan karon ang may tungod sa istorya sa Old Testament nga kung diin no kuan na to kini o mga pagtulunan no o kini nga mga pagtulunan no kuan na to og aplikasyon no sa atong panahon karon ingon nga mga katawhan sa Dios. So nga atong isgutan ang may tungod sa asawa ni Lot. O kini siya nga istorya gi-quote sa bag-ong tugon sa New Testament nga makita nat siya sa libro sa Lucas kapitulo 17 versikulo 32. Ingon pa diya sa Lucas kapitulo 17 versikulo 32. Nga hinumdumi ninyo ang asawa ni Lot. So sa maong statement ni Lucas ayang sulat o kini siya mao ang gingon ni Jesus nga kinahanglan daw nato hinumduman ang asawa ni Lot. So sa istorya may tungod sa asawa ni Lot mga kaigsunan, dili nato nga matubag ang iyahang pagkatao kung kinsa siya, no? Unsa ang iyang gibuhat nganong kinahanglan siya kung dili ta mo balik no sa pagbasa o pagtuon dito sa daan nga tugon. So sa gamay nga pagpasabot no kining Biblia lang sa mga wala pa nga nasayod. Kining Biblia, nasayod ka nga nabahin kini siya sa duha ka tugon, ang daan nga tugon ug ang bag-o nga tugon. O sa daan nga tugon na tunga kini, nabahin kini sa duha ka hugna nga kapanahonan. Ang panahon sa mga ginikanan ug panahon ni Moises. Nga nga ang istorya may tungod dito sa daan nga tugon delikado no sa atong panahon karon sa bag-o nga tugon tungod kay ang istorya dito no para ra pud to sa ilaha. Apan wala nagpasabot nga ang istorya dito mga kaigsunan. Wala nay dakong kalabutan o dakong benepisyo sa tuwa. So kaya dito sa Old Testament do na tay benepisyo nga makuha dito kung atong tun-an to dito ug masabtan nato na sa unahan kung unsa ang mga benepisyo nga ato ang makuha dito may tungod sa istorya sa mga kung mubalik kita dito sa istorya sa daan nga tugon. O ato kining tunan nga pahayag wala sa gisulat no sa Biblia. So sa unang nga pagatunan mga kaigsunan diri sa unang dibisyon sa atong pagtuon sa atong discussion. Ingon pa diri gipakita ni Jesus ang katinuod sa daan nga tugon. So itong hinumduman nga ang Old Testament dili nato na siya pwede nga gisiun, no? Kaya nga naman, hinumduman nato nga ang tibok nga kasulatan gituga kini sa Dios nga dunay kapuslanan. So pag ingon og tibok nga kasulatan, so dili lang siya ingon nga bag-o nga tugon. Apil ang daan nga tugon ug siya gipakita ni Jesus nga tinuod ang istorya dito sa Old Testament. O kini na particularmente sa tuwa, dato benepisyo ko ato sa daan nga versikulo 4 ngayon pa diri kay bisan unsay gisulat kaniadto gisulat kini alang sa pagtuon kato aron nga pinaagi sa pailog o pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan. So nagisgot diri si Apostol Pablo nga bisan unsay gisulat kaniadto. So kung mag-isgot ta may tungod sa kaniadto dili gyud na sa atong panahon karon. So kung mag-isgot ang kaniadto kadtong mga kadto siya nga mga istorya, mga kaigsunan, isulat kaniadto, no, nagpasabot kini siya nga may tungod niya itong mga istorya niya itong mga unang tao sa Dios, mga kaigsunan, o ang purpose o ang mabenepisyo nato sa pagtuon nato, no, mga kaigsunan sa Old Testament, no, ang mabenepisyo nato nini aron nga natay matunan, no, doon natay ma-learn, no, aron nga pinaagi sa pailog ug pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan makabaton unta kita og paglaom. So mo na yung usa nga purpose sa Old Testament mo na nga dili na to siya pwede nga gisiyon, no? Dili na to siya pwede nga ibaliwala, no? Kay lagi human ang istorya dili na siya mao ang insakto nga kinaiya nato sa Old Testament, no? Kay
atong klarohon, no? Sa Old Testament, mga kaigsunan, dunay mga balao dito nga dili na sa tuwang panahon karon. Dunay balaod sa Dios dito sa iyang mga katawan, dunay mga sugo nga dili applicable, no? Sa atong panahon karon. Apan wala ka na nagpasabot nga dili na nato tagaan og bili ang gaan nga tugon kay sumalak pa lagi sa bago pa lang nato nga gibasa nga bersikulo, no? Ang gisulat kaniya to bisan unsay gisulat kaniya to, no, alang kini sa pagtuon kanato aron nga kita makabaton og paglaom. Sumala pa sa atong gibasa. Then in 1 Corinthians, no, unang Korinto kapitulo 10, versicle 6, no, up to verse 11. Basa usab nato diri ang atong mabenepisyo sa pagtuon ug pag-ila sa Old Testament. Ngayon pa diri sa verse 6, ug kining mga butanga mao'y mga pasidaan alang kanato sa dili pagpangandoy ug mga daotang butang ingon sa gibuhat nila. So ang gisgutan diri dunay nila nagpasabot nga mga tao ni, no, dili mo ingon ang si Apostol Pablo diri sa iyang sulat ug nila, no, kung dili ni mga tao ang gisgutan diri nga mga gibuhat nila, meaning katong mga katawhan kanya to na sila gibuhat ug kini siya ang ilang ginabuhat pasidaan daw kini para sa tuwa, no, nga dili kita mangandoy, no, sa mga dautan pud nila nga ginabuhat. Nga naman unsa kinsa dining mga tawhana, no, sa kinsa ning mga tawhana kung mobalik ta sa versikulo 1 sa maong kapitulo 1 Corinthians chapter 10 verse 6, no, chapter 6 verse 1 to 5, diyan ato masabtan nagisgot siya in verse 1, nagisgot siya may tungod sa atong mga ginikanan, meaning binikanan sa patriarchal dispensation sama nila Noah, nila Abraham, nila sa panahon ni Lot o ang iyang asawa na mo na ang tahon sa mga ginikanan. Then in verse 2, masabtan usab nato diya ang panahon sa mosaikal sa panahon ni Moises. Nga kung asa gisaysay diri nga kung unsa ang mga kinaiya o unsa ang mga ginabuhat nining mga tawhana nganong giingon sa bersikulo 6 nga kinahanglan nga dili ta mangandoy kung unsa ang mga dautan nilang gibuhat, no, niadtong sa ilang panahon. Then in verse 7 sa maong kapitulo ingon diya kinahanglan dili kamo magbasimbahon og mga Dios ingon sa uban kanila kay sumala sa naisulat ang katawan na naglingkod aron sa pagkaon ug pag-inom ug nanindog sila aron sa pagsayaw. So mo ning usa nga kaso nila, no, katong sa panahon ni Moises kining mga tao diri usa nga kaso nila, no, hilig sila og simbag mga kanang mga Dios mga larawan. No, then in verse 8, dili kita magpakikilawas ng fornication, no, ingon sa gibuhat sa uban kanila nga tungod niya na sulod sa usa ka adlaw nangamatay ang kalubaan ug 3,000 kanila. Dili nato in verse 9, dili nato pagsulayon ang Ginoo ingon sa gibuhat sa uban kanila nga tungod niya na gipanglaglag sila sa mga bitin. Ug dili kamo magbagulbol ingon sa gibuhat sa uban kanila nga tungod niya na gilaglag sila sa maglalaglag. So in verse 7 up to verse 10, diri gisaysay ni Apostol Pablo ang ilang mga kaso. Simbang mga larawan, mga makilawason, mga tao nga makita nato nga mga nagasulay sila sa Ginoo ug mga tao nga mga bagulbulan. Ug ang ilang na padulngan ang resulta sa ilang mga kaso nga gibuhat nila. No, kay kining ilang gibuhat, pagsupak man gid ni sa Dios, alaod man gid ni siya kay kining mga butang nga gisug man gid ni sa Dios nga dili na angay buhaton nila. Pero kay ilang man gisupak mo nang in verse 11 ingon pa diri, kining mga butanga, meaning katong ilang mga kaso, kining mga butanga nahitabo kanila ingon nga pasidaan ug gisulat ingon nga tugon alang kanato karon nga mga hingabutan sa katapusan sa kapanahunan. So kato day mga istorya nila, no, para po dito sa pasidaan nato nga dili nato to pangandoyon ug dili nato sundon kadtong mga daotang butang nga gibuhat nila. Ug kini siya, dako kini siya nga ang benepisyo, no, mga kaigsunan alang kanato karon nga mga hingabutan sa katapusan sa panahonan. Sino naman nato ang katapusan nga kapanahonan mo ni ang atong panahon karon sa panahon ni Kristo. No, kining panahon sa bag-ong atugon sa panahon ni Kristo, no, mao ni siya ang katapusan nga panahon ug wala na ilain nga generasyon o sunod nga panahon pa nga mo
So ulat sa tanong, ang among connection, hinay ang among connection diri sa among giagi kahimutangan. Sa ginikanan sa panahon ni Noe. Gikot po na siya no diri sa bag-o nga tugon diya sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 37 ngadto sa 39 na kung asa makita nato diya mga kaigsunan nga ang nahitabo didto nga lunop sa panahon ni Noe gipakaysama kana siya sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo diri sa kalibutan. Nga kung diin diya gipasabot kung tanawon ninyo inyong mga Biblia, dili na nato mabasa na ato lang isaysay, pero mao ni siya ang nasa unod no sa mga atong gisgutan nga katong panahon na dunay mga tao dito nga murag wala lay pagtagad no sa ilang mga kinabuhi no ang nalang kanunay silang una-una lingaw-lingaw, kaon-kaon, sadya-sadya, no, mora na inom-inom, mora na ang ilang na silang una-una kanunay. Unya, diya sa Sinoe nga nagabuhat siya sa arka, pila ka tuig, no? Ang mga tao gipagtagad. Then, diya pa nakarealize ang mga tao, mga kaigsunan, nga gusto silang maluwas, nakaunaw na sila sa ilang kinabuhi. Sa diya nga niabot ng lunop. Pag sa diya ng lunop, wala pa miabot. No? Sa gibuhat pa ni Noe, ang mga tao, wala. No? Ang kanunay lang, sa diya, mga kalipay lang nasa ununa. Mo na nga, no? kana siya nga pagtuon. Panahon ni Noe, no? Under sa tunggi isgutan karon. Ang pagtuon sa panahon ni Noe, no? Alang pud kana sa pagtuon sa tuwa. E nga naman, gusto ko manatog sa dili, no? Ang nahitabo dito nga lunop sa panahon ni Noe, mura pud na siya sa kadong pagbalik sa atong Ginoo. Nga mura siya og kanang pinakalit nga mahitabo, no? To kaya pagbalik sa Ginoo mga kaigsunan sa atong panahon, walay bisan usang Matthew chapter 12 verse 39 up to 40 ipakaysama po diya ang anak ang atong Ginoong Hesukristo. Ang atong ang gining isgutan, musig na isgutan na to po sunod. No, nga pinisyonas sa katawo nga kanang supakiro, no, ipadala siya sa Dios sa dapit sa Ninibe, pero ang iyang gibuhat niluksong siya og lain nga lugar kay di siya gustong magwali ditong dapita, no, di siya gusto ba nga maluwas ng tao. Muna nga ang naitabo diya sa istorya sa Matthew chapter 12, naggi-quote diya sa ni Matthew sa verse 39 to 40, mo nga gitukop siya sa isda, nasa dito sa sulod sa tiyan sa isda tulo ka adlaw, no, o tulo ka gabi, no. Then and number 3, mo na ni siya itong isgutan silot o ang iyang asawa. Na una nga gisgutan na ito ganina nga versikulo sa Luke chapter 17, verse 32, no? Nga diin, mo ni siya nga ito ang tanawon na ito, mo ni nga ito ang tagaan o impasay sa itong pagtuon karon. O kuha na ito kini og leksyon, no? Sa itong panahon karon mga kaigsunan. Itong inumduman, ang daang tugon, tinuod na siya, dili siya sa istorya, dili sa mito, kay nga naman, una sa tanan, ang nagpamatuod kini niini nga kini siya tinuod nga mga istorya na una sa tanan ang nagpamatuod nini akong balikon walay lain kun dili ang atong Ginoong Hesukristo. Now, ato ta sa ikaduhang division sa atong pagtuo. No, pita mo pud mapalong, no? Mapalong ang atong angkuan. Nalalay 1 minutes, no? 1 minute agad-agad, no? Ikaduha, sa paginumdum sa asawa ni Lot, mapainumduman kita sa daotang palibot diin nagpuyo ang iyang pamilya. So, unsa day ang kaintang sa gipuy-an nila Lot, no? Mga kaigsunan sa iyang pamilya. Nganong makaingon man nga mapainumduman kita sa daotang palibot. Unsa day ang nakapalibot sila nganong nakaingon ang Biblia nga daotan kini. Tanaw na to ang Biblia. Nganong dautan ang palibot nga ilang gipuy-an tungod kay sa una ingom pa diri ang Sodoma, no, kining lugar nga Sodoma mao man ang ilang gipuy-an, no, mo ni siya ang dapit nga gipili ni Lot nga ilang puy-an uban sa iyang pamilya. O kining Sodoma, no, aduna kini dautan nga dungog, no. Nganong dautan man nga dungog kining lugar tungod kay ingom pa sa Biblia sa Genesis chapter 13 verse 13.
Genesis chapter 13 verse 13. Karon ng mga tao sa Sodoma, mga dautan, o ilabihan gayud ka makasasala. No, bato kang Jehova. So sa unang bersikulo nga atong gibasa, kini daing Sodoma mga kaigsunan, no, dautan siya nga dapit tungod kay ang mga tao diri daw, halos tanan majority nga nagpuyo. Mga dautan nga mga tao ug hilabihan gayud ka pagka makasasala. So mga tao diri, mga immoral, no, halos kadaghanan ang nakapalibot sa ilaha, no, mga tao nga Okay, so ang atong account ni sa Zoom wala pa na update, no, tungod kay dunay problema, no, sa pag-update nako sa Zoom. Og so nagahangyo ko sa atong pailog sa pagbalik, no, kung kini mapalong. No, okay, so Brad Bill na si Brad Bill. So sorry kay sa tanan, no. So tungod kay Sister Tola, salamat sa Ginoo nga nakasulod ka. So Brad Bill. okay, dayon ta do, mga kaigsunan sa atong gisgutan. So sa atong gisgutan kanina sa paginumdum nato sa asawa ni Lot, no? Kini babae gini kasawa man, no? Kini siya magapay-numdum kanato sa daotang palibot diin nagpuyo ang iyang pamilya. Nya gibasa nato ganina sa Genesis chapter 13 verse 13 nga kining dapit, kining Sodoma, ngailang gipuy-an, no? Mga igsoon. Usa kini siya ka daotan nga dungog. So kay sumala pa sa gibasa nato nga bersikulo, ang mga tao diri halos nga nagpuyo. Mga tao nga dautan o ilabihan gayud ka mga pagka makasasala batok ang Jehova. Ang mga tao ba nga kanang panbitaw, kanang supakiro sa Dios, no? Mga tao nga ang kanunay nalang sa unahuna kanang pagbuhat og dili maayo. O mo ni siya ang mga tao nga nagpuyo sa mong dapit, no? O kung basahon nato ang libro sa Genesis chapter 18, maadto ta sa chapter 18 verse 20 to 21. Kita po nato diya. I-quote po diya sa maong sulat. No nga giingon pa diri verse 18, no? 20 up to 21. Ingon pa diri. Tungod kay si Jehova mingon kaniya, tungod kay ang pagtuaw sa Sodoma Gomora dako kayo, tungod kay ang ilang sala mabukat sa ilabihan gayud. Buluksong ako karon ug katnawon ko kung nahuman ba gayud nila, no, ang ilang bulukaton sumala sa singgit nga miabot kanako ug kung wala mahibaluan pura. So diri kita po nato nga grabe og kaso, no, ang mga tao nga nagpuyo diri, no, kay gitaro diri sa Dios nga dako kayo, no, ang ilang sala ug gawas nga dako kini kayo mabukat bagyod sa ilabihan gayud ingon pa si Jehova. Inumduman nato, no, background sa istorya ani. Sa wala pa kini, no, mga kaigsunan, gilaglag sa Dios ang maong dapit kining Sodoma. Balo man ta nga gipaulanan niya og kalayo ga sufre. Tungod kay lagi ang mga tao mga makasasala, no, nagabuhat og kanang pagkadautan o gilabihan ka makasasala, no. Sa wala pa niya kinilaglaga, mga igsoon, grabe pagpaghangyo, no. Grabe pagpaghangyo ni Abraham sa Dios nining panahon na diya sa Genesis chapter 18. No, kung basahon nato ang verse 1 up to sa ubos nga mga bersikulo, grabe paghangyo niya diya, no, sa Dios nga unta dili niya laglagon ang maong syudad. Kaya nga naman, madamay itong mga nagbuhat og maayo sa nagbuhat og dautan. Mo itong ingon ng Diyos, nga kung dunay 50 ka mga tao, nga makita nako nga matarong, dili niya pagalaglagon, no, ang maong syudad. So karon siguro si Abraham, no, wasay makita nga 50 ka buok, mo itong nagkagamay ang iyang hangyo, mo itong niabot na lang og napulo, no. Ngayon si Abraham, kung dunay napulo ka mga tao nga makita nako nga matarong, no, imo pa anong tana siya sa Dios, imo pa ba gyapong laglagon ang maong syudad, no? Ingon ang Dios sa ingon sa Dios, no, dili niya pagalaglagon ang
ang syudad, no? Ang syudad sa Gomora. Mabasa nato kana, no? Diya sa Genesis chapter 18 verse 31 ngayon pa diri, no? Verse 32 ug siya mingon, dili unta masuko karon ang akong Ginoo ug magasulti lamang ako sa makausa. Tingali ka may hingkaplagan didto nga napulo 10 na lang kabuok gikan sa 50, no? Mitubag siya dili ko pagalaglagon kadto tungod sa napulo, no? Ug padayon sa paglakaw si Jehova, sa human siya makigsulti kang Abraham ug si Abraham mipauli sa iyang dapit. So dire makita nato, no, na kung unsa pud ka concerned, no, si Abraham, no, sa iyahang sa mga tao dito sa Sodoma, no, ilabi na niya itong mga tao nga nagbuhat og maayo, concern siya labi na kang Lot kay pagumangkon man na niya, no, moto nga, no, di siya gusto nga madamay, no, madamay ang mga nagbuhat og matarong sa nagbuhat og dautan. Mo nang nga naghangyo siya sa ang Jehova ngonta basin nay napulo, no, iyang dili niya pagalaglagon ang maong syudad, no. Karon ang usa nga kaso nga makita nato sa mga tao dito nga nagpuyo sa Sodoma kining homosexualidad, no. Kung makita nato sa istorya sa Biblia nga kining nga kaso nagkalapad siya, no. Kung mag-isgot tag homosexualidad, no, kana bitawng mag-unay lalaki sa lalaki, no, babae sa babae, mo na siya ang homosexualidad. Mo na kaso nila, no, mga kaigsunan dito. Mo nang nakaingon ang Dios nga grabe bukat, no, ang ilang kaso bukat ang ilang gibuhat nga sala, no. Kalimang kala lalaki magunay niya, babae o babae magunay, no. Dako gid kay nang supak sa Dios. Kay nga naman dili man mao ang kaminyoon nga gibuhat sa Dios nga magunay ang lalaki sa lalaki, unya magunay ang babae sa babae. Mo nang supak kay ang Dios, no, sa ilaha. Mo na ilang kaso. Kung mabasa nato kana, makita nato diya nga nagkalapad kini nga kaso. Tong basahon ng verse 4 to 5 sa Genesis chapter 19. No, ngayon pa dari. Ug sa wala pa sila makahigda, ang balay ni Lot gilibutan sa mga tao sa Sodoma, ang tibok nga lungsod sa tingog nga mga batanon ug mga tigulang. So aron masabtan nato ang istorya, kinahanglan mo balik ta sa verse 1 up to verse 3. No? In verse 1, no, sa Genesis chapter 19, tanawan niyo inyong mga Biblia. Mo na ang pag-abot mga kaigsunan sa duha ka mga manununda dito sa Sodoma. Katong gisugo sa Dios nga may mulaglag sa maong syudad. Niabot sila diha pagkahapon, awan niyo mga Biblia, no? Ug sa diha nakita sila ni Lot, katong duha ka mga manununda. No? Sa diyang nakita niya, niyapa si Lot sa yuta. Pag kanang dako siya pagtawd, niyapa siya. Kunya, miingon si Lot siya in verse 2, si Lot sa ilaha in verse 2. Ug mingon siya, busa karon mga Ginoo ko, ginapangaliyog ko kaninyo nga umuhapit una kamo sa balay sa inyong ulipon ug mopabilin kamo sa tibok nga gabi ug manghimasa kamo sa inyong mga tiil ug sa pagkabuntag managpamangon kamo ug managpadayon sa inyong paglakaw ug sila mitubag dili kay sa dalan lamang mopahulay kami sa tibok nga gabi. So gusto ni Lot na katong duha ka manulunda dito sa sila mag-stay, magpuyo sa ilang balay bisan usa lang kagabi, no? Nya di balibad ning duha ka manulunda, gusto nila dito lang sila sa dalan magpahulay, no, sa tibok nga gabi. Then in verse 3, apan siya nagpakiluoy pag-ayo kanila ug sila miuban kaniya ug mingsulod sila sa iyang balay ug sila gikumbirahan niya ug nagluto siya og mga tinapay nga walay libadura ug nangaon sila. So ipugos niya to duha ka manulunda, nagpakiluoy siya nga dito na lang gid silang balay. So nisugot naman tong duha ka manulunda, so ang gibuhat ni Lot, no, iyang gikumbirahan, no, nagluto sila, no, sa tong nangaon sila, no, mura po lang sa tuwa ba sa tong panahon karon. Doon na tayong mga bisita nga moabot, no, mo po niya atong ginabuhat sa mas gibuhat ni Lot, no, atong lutuan, atong andaman og pagkaon. Mo ning gibuhat kay diri. Then in verse 4, no, sa atong gibasa ganina ingon padre, ug sa wala pa sila makahigda, ang balay ni Lot gilibutan sa mga tao sa Sodoma. Ang tibok nga lungsod sa tingog, mga batanon ug mga tigulang, no? Og na nagtawag sila kang Lot in verse 5, ug miingon kaniya, hain ba ang mga tawo nga mianhi kanimo karong gabi? Pagulaas sila nganhi kanamo aron kami makaila kanila. So, ihatos balayan ni Lot, no? Nakadungog tong mga tao dito sa Sodoma nga doon sila bisita, mga anghel,
no mga manulunda, no moto nga diya ang mga tao dito sa Sodoma ipalibutan dayon ng iyang balay, no nya ang naglibot ito mga batanon ug mga tigulang, no in verse 5 sa gibasa nato ganina, no ganyo nila silot katong mga tao nga naglibot, no nga pagdulaas sila nganhi kanamo aron kami makaila kana gusto nilang ilhon to kung kinsa sila, no kumbaga ba kung atong sabto ng istorya basi gusto nilang tilawan, no kining duha ka manulunda, no gusto man gyud nila nga pagulaon dito sa balay ni Lot, gusto sila nga makita in person nga na ang istorya diri nga makita nato, no mga kaigsunan ug ang ilang purpose diri makita gyud nato masabtan nato sa mga istorya ang purpose gyud nila nganong ila tong gibuhat nga gipalibutan nila ang balay ni Lot katong mga batanon ug mga tigulang kay lagi, no gusto nila nga tilawan kining mga tawhana, no siyempre anghel, no kita nato, no ang ilahang appearance, no mo na istorya diri. Then pila istorya sa padayon nato nga pagtuon ang mga tao gusto mosamo kang Lot ipispugan ang ilang dautan nga tingwa. So kining mga tawhana gusto gid silang mamugos. Ay nga naman, di man gid gusto si Lot mga kaigsunan nga paggulaon kining mga duha ka manulunda nga nagbisita sa iyang balay nga katong gisugo sa Dios ngay mulaglag sa Sodoma ug sa Gomorra. No, digid sa masugot. Mo na in verse 5 up to verse 8, no? Isa-isa natos makadiyot. Nga naa diya, nakita nato diya ang verse 6 up to verse 8, makita nato diya nga si Lot migula sa pultahan ngadto kanila ug gitakpan niya ang mga pultahan sa likod niya. Isulad-an niya ang mga pultahan. Verse 7, o gipakaluoy ko kaninyo mga igsoon ko nga dili kamo magbuhat sa ilabiang pagkadawtan. In panahon na si Lot ug pakiluoy nas mga tao ngaunta kung unsa ang ilang ginabuhat dili nila buhaton niining duha ka mga manulunda no maning paghangyo niya. In verse 8 aniya karon aduna ako'y duha ka mga anak nga babae nga wala pa makaila og lalaki akong pagulaon sila nga anak kaninyo buhaton ninyo kanila ang maayo nga inyong ginahuna. Dili lamang nga mga tao dili ka mo magbuhat ug bisan unsa kay sila miani sa landong sa akong atok. Dili na gi-offer ni Lot ang yang gaman siya duha anak ka babae, gi-offer sa mga tao, no? Balag og saon ni kumbaga ba kung sabto na tong istorya. Balag og saon nila, ang iyang duha ka anak nga babae, basta dili lang nila ilabtan tong duha ka manulunda nga mianhi sa landong sa iyang atok, meaning sa iyang panimalay, no? Muna makita nato diri. Then in verse 9 to verse 11, no? Ug sila mitubag katong mga tao pamahawa kadiya. Umingon pa sila mianhi kini dinhi sa pagpuyo ingon nga usa ka dumuluong ug siya buot magakinahanglan og pagkamaghuhukom. Karon among buhaton kanimo ang labing dautan pa kay kanila. Ug gibuhat nila ang dakong pagpugos sa tao bisan pa kang Lot ug mingduol sila aron sa pagguba sa pultahan. Dito na nahitabo, no? Ang istorya nahitabo, no? Gipugos gyud nila, giguba nilang pultahan nga gitakpan ni Lot, no? Ilagyong gubon kay gusto lagi nila nga, no? Nakita, no? Istorya or unsa bay ilang buhaton niya tong duha ka manulunda. Then in verse 10, unya gikabot sa mga tao ang ilang kamot o gisunod nila si Lot sa balay uban kanila o giserhan nila ang pultahan. O gibutaan nilang mga tao nga diha sa pultahan sa balay sukad sa labing jutay hangtod sa labing dagko sa pagkabuta kanila ug nangaluya sila sa pagpangita sa pultahan. So sa diyan ang mga tao nakasunod gyud sila sa balay ni Lot, no? Ang gibuhat sa manulunda ilang gitrangkahan, no, ang pultahan. Unyang ilang gibuhat, ilang gibutaan, no? Kumbaga ba murag kuha nila pananaw tong mga tao. Then sa padayon nga istorya tungod kay nakita naman nato diri nga katong mga tao nangaluya naman, no, tungod sa pagpabuta sa mga manulunda sa ilaha, no, ito na nahitabo ang pasidaan ni Lot sa iyang pamilya, no. Nagpasidaan si Lot sa iyang pamilya nga dunay moabot nga kalaglagan sa maong syudad. Kung mabasa nato kana sa Genesis chapter 19 verse 12 to 14 sa padayon nga istorya ngayon pa diri, kung maingon ang mga tao kang Lot, aduna ba ikaw din ni kauban, no? Ningon tong manulunda siya, dana ba siya kauban, no? Mga umagad nga lalaki ug ang imong mga anak nga babae ug ang tanan nga mga imo sa syudad ipagula mo sila ni ining dapita. So diri na naging manulunda, pagawsog to sila apil lang yang mga umagad. O
iyang anak nga babae. Then in verse 13, kay pagalaglagon namo kining dapita, kaya ang pagsinggit nila midangat gayud sa tubangan ni Jehova. Busa si Jehova nagpaanhi kanamo sa paglaglag ni ini. Then in verse 14, unya migula si Lot kung nagsulti sa iyang mga umagad, no maning mga umagad nga nagpakasawa sa iyang mga anak nga babae, ug siya miingon kanila, panindog kamo, pahawa kamo ni ining dapita, kay si Jehova maglaglag ni ining sudara, apan alang sa iyang mga umagad siya maingon sa daw nagatiaw-tiaw kanila. So makita nato diri no ang concern, no ang pagkabalaka ni Lot sa iyang pamilya, no apil sa iyang umagad, no iyang gipasidanan nga kinahanglan nga muawa sila ngadtong dapita. Kaya nga naman naanang mga manulunda, no nga gisugod sa Dios nga bulaglag ngadtong dapita tungod sa mga dautan nga mga binuhatan ngadtong mga tawo nga nagpuyo ngadtong sudara. Pero katong mga umagad nga nalaki ni Lot unsa man para sila katong pasidaan ni Lot sila ha. Di ba? Makita nato diri para sila murag kanang tiaw-tiaw lang, no kanang murag kanang gara-gara lang ba para sila ha. No. Kumbaga, kining mga umagad niya wala gid naminaw sa pasidaan, no? Ni Lot, wala gid ba kanang murag kumbaga murag ilalang nga palapos sa ilang mga dalunggan ang pasidaan mahitungod sa umaabot nga kalaglagan. So mo to, no? Makita nato diri sa istorya nga di man gid mo tutong yang mga umagad nga lalaki, no? Di man gid mo to mo na in verse 17. Makita nato diya nga gisugo si Lot ug ang iyang pamilya nga dili mo tan-aw sa likod. No? Ingon pa diri, basahon nato ang verse 17. Kung nahitabo nga sa gipagawas na sila, miingon siya, kumalagyo ka tungod sa imong kinabuhi, dili ka maglingi-lingi sa imong likod, ni muhunong ka ni ining tibuok ng kapatagan, kumalagyo ka paingon sa bukid aron ikaw dili masunog. So makita nato diri nga kinahanglan kung makalakaw na sila, kinahanglan dili sila klaro nga gisugo diri nga dili na sila motanaw sa likod, no? Kay aron nga dili sila masunog. So sa istorya sa padayon in verse 26, no, dunay ni supak, no? Ang isupak mo ning gisgutan nato karon ang aksyon, no? Nga dili sila mulingi pa o mutanaw sa likod. Kay dunay mahitabo nga dili maayo. So diri makita nato, nagi example nga makita nato, no? Nahimo na noon siya nga ligi sa asin, no? Imbis nga makaikyas na sila gikan sa pagkalaglag, pero kay isupak man gyud niya, mo na dunay dili maayong sangputanan, no, nga nahitabo sa kinabuhi sa asawa ni Lot mga kaigsunan, no? Ug kana siya gisgutan pod sa uban pang mga referensya sa Biblia sa bagong nga tugon, 2 Peter chapter 2 verse 6 to 9 ug sa Judas kapitulo 7. Kana siya nga istorya, no, gikod dia ang mahitungod sa istorya, mahitungod sa asawa ni Lot panahon nga nagsupak siya, no? Na diri masabtan nato sa ikaduha natong gitunan nga mapahinumduman kita sa daotang palibot diin nagpuyo ang iyang pamilya. So kuya din ning Dios masuko, no? Ay kung ang Dios masuko mga kaigsunan, kumbaga ba, no? Pag masuko nga mawala na gani siya og kanang wala na sad kanang pasensya, no? Usay ang Dios mapulaan siya, no? Kanang usay ba ang mga matarong madamay sa mga nagbuhat og dili matarong, no? Muning mahitabo diri sa Sodoma ug sa Gomora. Una nga di gid maayo nga usahay ang mensahe nga makita nato diri usahay nga kinahanglan gid nga dapat ang atong pagpili, no? Ang atong mga desisyon sa kinabuhi maayo. Balag nata sa lugar nga kanang mingaw, no? Nata sa lugar nga kanang dili kayo sa ingon nga bibo, ang importante nga ang nakapalibot nga nagpuyo mga kauban nato, no? Makita nato nga kana pong mga kaupod nga mga wala nagbuhat og dili maayo ba. Kaya naman, isama sa istorya nga makita nato diri, no? Doon naman kay makita nato diri nga dako kay impluwensya, no? Nga nahitabo ilabi na sa mga anak nga babae ni Lot, no? Dako kay impluwensya sa ilaha ang ilang mga naandan, no? Sa mga sa dapit, no? Sa daotang palibot o dapit nga diin nagpuyo sila, no? Kung kabalo sa istorya, no? Sa Biblia, no? Ang kaso nila ganina sa ganito pakighilawas. Kung kabalo bata sa istorya sa Biblia, no? Ang amahan nila na si Lot ug ang iyang duha ka mga anak nga babae, no? Ilang giunay mga kaigsunan ng ilang amahan, no? Ilang gihubog ba, no? Ang ilang amahan. Ipainom nila bino, ilang gihubog, no? Ang una katong magulang, ikaduha katong kamanguran, kiduha man sila kabuok, no? Katong pag
Na sila lang. Nakita nato nga ilang giubog ang ilang amahan. Kunya, nanamkon gyud sila nabuntis. Pero ang amahan silang gibuntis, ang ilang pong amahan. Di ba kung atong unahon medyo lain gyud siya. Di ba paminahon murag kwan ba. Ya ang makuha nato diya nga punto no sa istorya nganong nabuhat to nila tungod kay na-impluwensyahan silang mga kaigsunan sa dapit nga ilang gipuy-an nga kung asa ang mga tao halos nga ginabuhat dito puro lang mga pakigilawas. No, pakigilawas na impluwensyahan sila. Mao na istorya pero makuha nato nga leksyon sa ikaduha nato nga gitun-an karon. No. Ikatulo, ang paginumdum sa asawa ni Lot nagpakita sa kapiligrohan sa daotang kauban. So kining daotang kauban mga igsoon. No, kining daotan nga mga kauban, nag-iskot kini may tungod sa tuang mga higala. Nag-iskot kini may tungod sa tuang mga prinsip. Kung nasayod ko, makitang tanan nga naa diri sa Zoom. No, kitang tanan nagitay mga mga higala, mga kaila, no? Pero no, numduman nato nga dili tanang mga higala no nato, no or mga ato ang mga markada or mga friendship, no? Dili na usahay, no? Usay ang ato ang mga higala mo yung makahatag kanato og dili maayo nga kinaiya. Dunay dakong impluwensya sa to ilabi na kanatong nga mga nahimo ng mga Kristohano, no? Usahay ang pakikuban no sa mga kailan nato usay mawili ta ba maibog usay natay kaibog. Usahay nga malimtan nato ang ato ang obligasyon sa Dios kung atong ipalabaw ang ato ang relasyon nato ngadto sa atong mga barkada. No, wala ko maingon nga daotan ang pakigigala. Wala ko maingon nga daotan nga doon natay mga amigo, amiga, dili na abot pasabot. No? Ang usa lang nga tambang nga makita nato sa Biblia, ang atong pilion nga mauubanan nga mga higala, kadtong mga higala nga makatabang kanato, mga kaigsunan sa atong pagpangalagat. Dili malayo ang atong relasyon sa Ginoo. Kaya nga naman, duha mong ni kaklaseng higala, no? Iyo ang imuhang relasyon sa Dios. No, doon na po'y higala nga makatabang kanimo, nga makapadayon ka sa pagpangalagat sa Ginoo. Nga na, no? Ug diri sa asawa ni Lot, no? Na diri istorya kanang prinsip, no? Kaduna day kapiligruhan, no? Kaya nga naman, nagimo si Lot og sayop nga desisyon sa pagdala sa iyang pamilya dito, no? Dito sa Sodoma. Genesis chapter 13 verse 8 to 13. Makita nato diya, no? Mga kaigsunan, kay kini manggong Sodoma sa wala pa kini siya gilaglag sa Dios. Tanawan ninyo ng maong istorya. Sa wala pini siya gilaglag sa Dios, nindot ni siya nga lugar. No? Napuno ni siya tubig. No? Nya, kay nakita man ni Lot nga kining lugar, lapad ba? Lapad siya. Nya, nindot nga puy-an, daghang tao, mo ni ang gipili. No? Kay kini man sila, doon man silang Abraham ang nagpili. So, diya, ang decision gid ni Lot, nga, dari gid sila mo, dari gid sila magpuyo uban ang iyang pamilya, iya ging gidala dito. Wala siya magunahuna mga kaigsunan kung unsa ang mga kinaiya sa mga tao nga nagpuyo dito. No, wala siyang una-una bang iya lang una-una nga nindot tong dapita nga puy-an kay nga naman no labig panginabuyan no nindot ang yuta mo man makita nato sa istorya sa Genesis chapter 13 no verse 8 to 13 mo iyang gipili no gipapili ba siyang Abraham asa siya mo puyo pero mao gid ang gipili kay lagi kita niyang yuta no nga maayo no mo nang desisyon siya nga dito magpuyo mga kaigsunan kauban ang iyang pamilya. Then kinahanglan natong hinumduman ang kapiligruhan sa pagpili sa pisikal labaw sa espirituhanon. So kining ato ang kinabuhi no kita tawo man gid ta no kinahanglan gid ta sa mga pisikal no pisikal nga mga panginahanglan. Dunay tay mga needs no pagkaon mga mainom nato mga bisti kanang tanan kinahanglan nato kay naman tao man ta no pero kinahanglan lang natong hinumduman nga kung magdesisyon kita nga mas i-priority nato ang pagpili sa pisikal diya nato ihatag ang tanan natong panahon no ang atong una-una no kung diya nato tanan nga i-focus ang atong kinabuhi sa pagpili sa pisikal unya wala na tay panahon mga kaigsunan sa espirituhanon nga mga butang kumbaga ba wala na tay pagtagad sa mga pagtagad sa mga gisugo sa Dios sa tuwa ingon nga usa ka Kristohanon mamahimo ng kapiligruhan sa tuwa kay nga naman ingon pa sa Biblia kan pabalo nata pamilyar ni nga bersikulo diya sa Matthew kapitulo 6 bersikulo 24
ngadto sa 34 kanang nga bersikulo kanunay natong ginabasa makita nato diya nga dunay mga tawo nga kanunay nabalaka sa ilang panginahanglan sa matag adlaw, no? Tungod kay mga kaigsunan, no? Mas gi-priority nila, no? Ang ilang pisikal nga panginahanglan labaw sa ilang espirituhanon nga kinahanglan. Kumbaga ba, murag ilang gi second priority ang para sa Dios, mas gi-priority nila mga kaigsunan ang para sa ilang mga panginabuhi, para sa ilang mga gikinahanglan. No mo na makita nato diya nga wala gyud panalangin sa usa ka tawo kung ang usa ka tawo mga kaigsunan mas mulabaw ang iyang panahon o ang iyang pagpaningkamot sa mga pisikal nga mga butang kaysa sa espirituhanon nga mga butang. No? Kaya nga naman, no? Makita nato diya sa mong istorya sa Matthew Kapitulo 6, bisan gani ang langgam mga kaigsunan makakaon, bisan wala na sila nagtrabaho. Di ba? Kaya nga naman, gipakaon sila sa Dios. Bisan ganing kanang mga tanom, bisan walay nag-atiman na sila, pero kung mamulak na sila, perting nindutan na sila tanawon. Di ba, manay makita nato sa mga istorya diya? No? Unsa na lang kita nga mga taong nga gibuhat sa Dios. Mas labaw ta og bili nyadtong mga hayop ug kadtong mga tanom, mas labaw ta sila, no? Kaya lagi ang problema lagi sa tao usahay ang makapabalaka sa tao mga kaigsunan ang iyang kakulang sa pagtuo nga mahimo sa Dios. No? Mo nang giingon ni Jesus diya sa Matthew Kapitulo 6, versikulo 33, nga kinahanglan unahon nato pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug dili kita mabalaka sa mga butang nga atong gikinahanglan. So, but pasabot na kinahanglan mas tagaan natong pagtagad ang espirituhanon nga mga butang. No? Kinahanglan unahon nato mga kaigsunan ang Ginoo, i-priority nato ang mga butang nga iya sa Ginoo, ikaduha na nang alang sa pisikal nato nga panginahanglan. Kaya nga naman, kung ato lang una-unaon, no, pag-ayo yun mga igsuon, no, sulod sa 7 ka adlaw, no, 6 ka adlaw ang gihatag sa Dios aron nga makatrabaho ta, aron nga makapangita ta og salapi, i-provide para sa atong pamilya, aron ipaeskwela sa atong mga anak, no, para sa atong pagkaon, 6 ka adlaw. Pero usahay, no, sakit usahay una-unaon labi na sa mga membro sa iglesia, mga Kristohanon, bisan unang adlaw sa semana dili pa gyud nila mahatag, no, kanang ilang kinabuhi para sa Ginoo nga para manungtanan sa Ginoo. Laro man nga gisugo sa Ginoo nga kinahanglan unang adlaw sa semana kinahanglan makiguban kita sa mga balaan aron mga kaigsunan simbahon nato ang Dios. Dili nato isarikoy. Klaro na. Mora nang hangyo sa Ginoo. Sunod lang sa pila ka oras. Mora na hangyo sa Ginoo. No. Mo na nga usahay ang atong kinabuhi dili nato ma-question nganong usahay, no? Makita nato nga nganong ingani mangyapon ang akong nganong wala mangyapon ko'y kausaban sa akong kinabuhi. Kay lagi usahay mga kaigsunan nga makita nato labi na sa mga Kristohanon, makita nato usahay mas ilang gi-priority, no? Ang ilang pisikal nga panginahanglan kaysa sa espirituhanon nga panginahanglan. But pasabot mas giuna nila ang sa kalibutan kaysa mga kaigsunan, no, sa Dios. No, manay makita nato. Mo na nga kita nga mga Kristiyano, no. Mo na nga yatag tagaan gyud nato panahon ng Ginoo. No, unang adlaw sa semana, kung dunay pa nagkatigom, sakay tagaan gyud nato panahon. Kaya nga naman, laro na nga gi-promise sa Ginoo sa tuwa diha. Nga dili na ta angay mabalaka sa mga butang nga atong gikinahanglan sa matag adlaw kung unahon nato ang iyang gingharian o ang iyang pagka-matarong mga kaigsunan. Kung mabalik sa istorya ni Lot, na makita nato diri. Sa desisyon ni Lot, mga kaigsunan, iyang gidala ang iyang pamilya dito. Kaya nga naman, mas iyang giunahuna ang pisikal. No? Kay katong yuta maayo, no? Lapad ngayon ta. Mas giuna to niya. Wa siya magunahuna nga nagpuyo ditong dapita. No? Mga kaigsunan, gideclare sa Biblia ganina, mga taong dautan, mga taong nga nagbuhat, no? Ug mga bukat nga mga sala atubangan sa Ginoo. Then para sa tuwa in 1 Corinthians chapter 15 verse 33 sa giingon diha, no, kanato tuwa tayo mga higala, no, lumduman nato ang pagri ingon pa ni Apostol Pablo 1 Corinthians chapter 15 verse 33 ingon pa niya para kanato nga mga membro sa iglesia. Ingon pa niya diri, ayaw na kamong pagpahisalaag ang daotang pakigugoy-ugoy makadaot sa maayong pamatasan.
Usabto lang din nato ni mga kaigsunan, no, mga igsuon. Kanang atong kauban, atong circle of friends, no, mga igsuon. Mao pa na usahay, no? Mao pa na usahay ang hinungdan nganong ang atong relasyon sa Dios nagkalayo. No, pero akong balikon, dili sayop nga doon natay mga higala. Mayo na siya. Kaya nga naman, doon natay mga sumbungan, panahon sa mga problema, akong balikon, no? Akong balikon sa pag-ingon, labi na kanato ng mga Kristiyano, no? Pilikon nato ang atong mga higala, o gubano nato atong mga higala, no? Katong makatabang sa tua, sa atong pagpangalagad sa Ginoo, mga kaigsunan. Then, atong pagpadayon ta, okay, nagkaragan ang atong oras. No? Sa ikaupat, ang paginumdum sa asawa ni Lot, nagtudlo sa sangputanan sa pagsupak sa Dios. So katulong gibuhat dahil mga kaigsunan ni Lot, no? Magpainom dito sa tua, kung nagtudlo kadto sa tua, nga dili gid ay maayo ang sangputanan kung ang usa ka tawo musupak siya sa Dios. Ana bang dunay instruction usugo ang Dios niya imong supakon? Ganina ang sangputanan niya nahitabo sa iya ha. Di ba? Sa unang pagtuo nato, nahimo siyang naligi sa asin. Pero doon na instruction dito. Mumatay una, di ba ito kanina? Nahimo siyang naligi sa asin. No? Mga kaigsunan. No? Muna na itabo sa iyang kinabuhi. Hinga na siyang daan nga yaglingi, parayon. Pero supak yun siya. No? Muna nga, doon ay dilit maayong sangputanan nga naitabo sa iyang kinabuhi tungod sa iyang pagsupak sa Diyos. Kung dili kini mao ang unang higayon nga kini nga leksyon nga gitudlo. Sa asawa ni Lot, dili na siya maunang higayon. Napay mas una, no, sa iya ha. Diyan sa Genesis chapter 2, sa inyong mga Biblia, verse 16 up to verse 17. Makita nato diya nga dunay, makita nato diya ang unang mga tao nga gibuhat sa Dios, si Adan ug si Eva. Nga diin, dito sila gibutang sa dapit nga gibuhat sa Dios, ang tanaman sa Eden nga abunda, mga kaigsunan, sa pagkaon. Ug sa diyang ang Dios, nagbuhat siya og klase-klase nga mga punuan. No? Dunay tulo ka klase. Katong punuan nga makapahibulong sa mga mata, katong punuan nga magahatag og pagkaon, katong makabusog, ug ikatulo, katong kahoy nga nagaila sa maayo ug sa dautan. Ug dunay instruction ng Dios sa ila diya sa mga istorya sa Genesis chapter 2. Nga kinahanglan dili sila mukaon sa bunga ni anang kahoy nga nagaila sa maayo ug sa dautan. Kay panahon nga mukaon sila niya na, mga matay gayud sila. Mao nay instruction sa Dios. So pilay istorya, sulod ang yawa, gitintal sila, no? Kung unsa tong istorya sa Dios, gibaliktad sa istorya sa yawa, no? Gibaliktad ba murag gihang giusab gituis niya kung kadtong instruction sa Dios. Nya kay kining asawa nagpalimbong man, nagpadala man, nagwag bunga, nikaon siya, gitagad niya ang iyang bana. So karon makita nato nga kinis sila, kining unang mga gibuhat sa Dios, nagsupak sila mga kaigsunan sa gisugo sa Dios sa ilaha. So karon unsay nahitabo? Sa Genesis chapter 3, verse 23 to 24, unsay nahitabo? No? Di ba makita na to diya, tanawon niyo diya, gipalayas sila sa tanaman sa Eden. No? Unya, diyan na nagabot mga kaigsunan ang kalisod sa tao. No? Na ato makita diya ang mga manamko ng mga babae nga moagig mga kasakit. Ang mga tao, mga kaigsunan, no? Makakaon sila pero ila pang patulan og simot. Mo makita na to diya sa sangputanan nga ilang gibuhat. Kay swerte kaayo sa unang panahon mga kaigsunan kining si Adan ug si Eva. Nyadtong napa sila dito sa tanaman sa Eden. Kay nga naman dili na sila maghago dito. Kay nga naman naay gibuhat ang Dios dito nga punuan para sa ilahang makaon. Pero kay lagi isupak man sila, no? Makita nato nga dunay dili maayong sangputanan nga nitabo sa ilang kinabuhi. No, gipalayas sila. Unya mo nang resulta sa atong panahon karon. Ang mga babae panahon nga mga anak perting sa kita. No, ang mga tao karon, no, makakaon pero kinahanglan papatulan og singot kay nga naman, no, maunay gibuhat, no, usang putanan sa mga tao nga unang gibuhat sa Dios mga kaigsunan. Ug di lang kana napa diya sa Numeros chapter 4 verse 15, 2 Samuel chapter 6 verse 6 to 7, dunay instruction ng Dios diya, no? Nga kinahanglan ang arka sa tugon dili nimo ikapon. Na makita nato des Numeros chapter 4 verse 15. Then sa istorya sa ikadong Samuel kapitulo 6, no? Kay dunay nahitabo diya nga si Usa nakita niya ang mga baka mga kaigsunan murag kanang katumbahon, mao na ang arka sa tugon iyang gipugngan unya
iyang nagunitan to. Nya doon na naibalaw ng news nga dili nimo dapat na nga gunitan. No? Pero kay lagi maayo ang intensyon ni usa, kay siyempre di sa gusto nga matumba ang mga bakaw, nya dili to mahulog tong arka sa tugon. Sumutong iyang gipugngan, no? Iyang nagunitan jud. Pero nung duman nato doon na instruction ng Dios daan nga dili nila to hikapon, dili sila makahikapad to. Nya karon sa nahitabo. No? Sa nahitabo kang usa tungod sa iyang pagsupak sa Dios, sa sugo sa Dios, diya mga kaigsunan. No? Sinitabo siya ha. Patay siya mga kaigsunan sa Dios, diya. No? Yan ang panahon na. So makita nato, di gyud maayo ang sangputanan kung magsupak ka sa Dios mga igsuon. Ug sa atong panahon pud karon, hunang-huna nga doon na pay pasidaan sa tuwa. No? Sa istorya nga gisgutan nato sa asawa ni Lot, kang Adan ug kang iba, no? Kang Usa nga namatay tungod lang sa paghikap sa arka sa tugon, no? Sa istorya niya, no? Pasidaan na sila. Nga kung ang Diyos maghatag og instruction, maghatag siya og mga sugo, kinahanglan dili gid siya supakon, dili maayo nga supakon kay nganuman moabot gyud ang dili nga maayong sangputanan mga kaigsunan sa musupak niya na. Ug sa ato pong panahon karon, no? Ingon nga mga tao sa Dios, mga miyembro sa iglesia, doon na po'y pasidaan karon para sa tuwa. Ug usang nga pasidaan mga kaigsunan sa tuwa sa atong panahon karon, no? Ang usang nga gihangyo gyud sa tuwa, no? Mabasa nato diya sa Hebrehanon kapitulo 10, versikulo 25 ngadto 27 nga ingon pa diya, sa dili pagbiya sa atong panagtigom, ingon sa ginabuhat sa kupila, kinunua sa pagdasig sa usa ug usa, ug ilabi na gayud sa makita ninyo nga ang adlaw sa paghukom nagakahiduol na. So kini siya, usay kini siya nga sugo mga kaigsunan, dili ni sugo sa mga magwawali. Dili ni siya sugo sa mga apostoles. Sugo ni siya sa Ginoo nga kinahanglan dili nato biyaan ang atong panagtigom, meaning dili nato di ta mag-absent ba kung doon na tayo higayon nga makasimba ta, kinahanglan nga mosimba ta. Sugo na sa Ginoo, no? Kaya nga naman tungkol diya sa pagsimba sama sa tong ginabuhat karon nga bisan lagyo ta, namos lagyo, no? Wala ta nagkita personally, no, physically, pero naghandom ta, nagbuhat ta sa usa ka okasyon nga spiritual, mabisan lagyo ta, nagkatigom ta, makita nato mga kaigsoon ang pagdinasigay nato sa matag usa ka nato. Kay mo nang usa nga purpose sa pagsimba. Kay kung ang usa ka Kristohanon magsige siya og biya or magsige siya absent sa pagsimba, no? Maandan niya unya maabot ang panahon mga kaigsunan, no? Maabot ang panahon nga mawala ang iyang kasig sa pagpangalagat. Ug mo na yung usa sa mga hinungdan anong daghang mga Kristohanon nga sa atong panahon karon nga nagundang silang pagpangalagat kay nga naman wala naghatag og panahon, no? Partikularmente sa pagsimba sa unang adlaw sa semana mga kaigsunan, no? O kinahanglan kini siya ato ning tumulong siya kay nga para nis kayuhan nato, no? Naghatag ba ang Dios og sugo para sa atong ikalaot? Wala. No? Wala siya naghatag og mga sugo aron nga malaot ta. Sama gud dito sa gisgutan nato ganina, diri sa maong gisgutan nato. Naghatag ba ang Dios sa ilaha og mga sugo aron malaot sila? Wala. No? Sa ato pong panahon karon, ang Dios naghatag siya og mga sugo, no? Alang sa atuang kaayuhan. No? Kaya nga naman, isugo ni sa tuwa nga dili nato biyaan ang panagkatigom kay nga naman ang adlaw sa paghukom nagkaduol ang adlaw sa paghukom mga kaigsunan. Wala nagkalayo. So yang nagkadagan ang panahon sa kalibutan, nagkaduol pud ang adlaw sa paghukom. No? Nagustuhan man nato og sadili, kitang tanan abot ang panahon na kitang tanan, no? Ikaw, ako, katong mga kaigsunan nato nga nasa uban nga mga dapit, kitang tanan doon na tayo kitawag nga great reunion o kanang nga reunion mga kaigsunan. Mao na ang atong pag-atubang sa ukmanan sa atong Ginoo. Mga kaigsunan pagabot sa panahon. No? Di ba nindot siya nga sugo sa Dios? No? Nindot siya nga sugo sa Dios para sa atong kayuhan nga kinahanglan nga mosimba gyud ta. Maringkamot ta nga mosimba kita sa unang adlaw sa semana, di nato biyan ang atong panagkatigom kay nganuman, no? Nagkaduol ang pag-adlaw sa paghukom. Ikaw, ako, nakatulong kaigsunan nato. Then verse 26 to verse 27, nun pa din. Doon na tayo kitawag nga great reunion. Kaya kung kita magapanayon sa tinuyong nga pagpakasala, tapos nato madawat ang kaibalo sa kamatuoran, wala na'y nahibilin pa nga halad inihaw tungod sa mga sala. So ingon pa dire, ni Apostol Pablo, ang gisgutan niya, sumpay niya siya nga bersikulo, kung kita daw magpadayon ang usa ka Kristiyano,
magpadayon daw sa tinuyo nga pagpakasala, tapos madawat ang kahibalo sa kamatuoran. Kana bitong kabalo na ka nga gisugo sa Ginoo, unya supakon gid nimo, o kana siya mo na siya ang tinuyo nga pagpakasala. O giklaro diri sa verse 25 nga ang sugo, kining panagkatigog, sugo gini siya sa Ginoo. Nya karon ikaw usa ka Kristohanon, imo ning gisupak. No? Imo ning wala gituman kining panagkatigog. Nga kanunay ka magsigig absent panahos pagsimba. No? Sama ra nga gisupak nimo mga kaigsunan, no? Sama ra nga gisupak nimo ang sugo sa Ginoo. Ug mao na So I'm sorry everyone, no, because our Zoom account is not update, no, because of there is a trouble of making updating to my Zoom account. So hope I'm very thankful for your patience to join us, Brother Greg, Brother Pat. Thank you so much, and some brethren. Brother Bill, my brother Bill preached this evening together with the saints around the world. Natatawa man ho, pasensya lang kayo. Okay, Brad Bill. Natamo man. May na lang ni siya, kami pailob lang. No? Nga, imong pa dere, klaro ko nga gisugo dere, sa atong gisgutan karon sa Hebrehanon Kapitulo 10, versikulo 25, klaro nga gisugo sa Dios dere. Nga kinahanglan nga dili nato igasalikway mga kaigsunan ang atong panagkatigo. Meaning, di ta mo absent panahon sa pagsimba. Paningkamutan yun nato nga makasimba ta. Kaya nga naman, para ni sa kayuhan nato. Kaya kung ato ni nga, dili nga tumanon ang maong sugo, mo ni siya ang giingon sa Biblia nga tinuyo nga pagpakasala. Tapos nato nga madawat ang kahibalo sa kamatuoran. O ginumduman nato, wala na'y nahibilin pa nga halag inihaw tungod sa atong mga sala. Abot pasabot, wala na'y lain nga Kristo nga madto diri sa kalibutan mga kaigsunan aron nga ihalad niya ang iyang kinabuhi para sa atong mga sala. Dili na nga ang buhaton sa atong manluluwa sa iyang ikaduhang pag-anhi diri sa kalibutan. No, dili samang atong unang iyang pag-anhi nga iyang dito sa krus para sa tuwa, pero sa iyang ikaduhang pag-anhi diri sa kalibutan, dili na nga ang iyang buhaton. No, dili na siya magbalansa sa dito sa krus aron nga ihalad niya ang iyang kinabuhi para sa tuwa. No? Dili na nga ang mga pagkitabo mga igsoon. No, then in verse 27, kung dili ang usa na lamang ka makalilisang nga pagpaabot o hukom o kabangis sa kalayo nga magaut-ut sa mga kaaway. So dili na ang pagpalansang ni Kristo ang iyang buhaton, kundi unsa na lang daw? Usa na lang ka makalilisang nga pagpaabot o hukom o kabangis sa kalayo nga magaut-ut sa mga kaaway, mga kaigsunan. So kana siya nga pasidaan, dili na pasidaan dito sa daan nga tubod. Kini siya nga pasidaan mga kaigsunan. Panahon ni siya mga kaigsunan sa mga Kristohanon para sa atong panahon karon. Na usa ka hangyo, no, sa tuang tanan. No. Kinahanglan gyud nga motambong ta sa pagsimba sa matag unang adlaw sa semana. Pila ra ka oras? Taas na daw ka oras mga kaigsunan. Ulong ka adlaw gihatag sa Ginoo sa tuwa. Para manginabuhi ta. Ikadalo pa yun nato ng 2 ka oras para sa Ginoo. Nung duman nato, wala ta gidaluan sa Ginoo mga kaigsunan ug panahon nato diri sa kalibutan. Muna nga dili po nato daluan mga kaigsunan ug panahon ang atong Ginoo. Kaya nga naman, inumduman nato ang Ginoo mga kaigsunan moabot ang panahon nga siya mahurot ang iyang pasensya ug delikado gyud kaayo nga basin maabtan ta nga mahurot ang iyang pasensya unya wala ta diya nakabalik mga kaigsunan, no, sa atong pagkamaniton sa pagpangalaga di kaniya. Mao to nga usa ni kapag agda ngadto sa mga kaubanan nato sa pagtuo nga dugay nang wala na nagsilimba. Do mga kaubanan nato sa pagtuo mga kaigsunan nga katong usahay nga nabugnaw na silang pagpangalagad nga bisan adlaw nga Domingo wala na panahon, no, sa pagsimba sa atong Ginoo. No, kini siya usa ka tambag ingon nga kanang hinigsuon sa usa ka pagangyo nga kung mahimo mga kaigsunan dugay na kang wala nagsimba napaminaw ka karon, no, dumduman nato wala na lain nga Kristo nga madto sa kalibutan nga madto diri aron nga iyang ihalad ang iyang kaugalingon aron mapasaylo ang atong mga sala, no, wala na ing anak nga mga pangitabo.
Muna kung kinina kabugman sa imo ha, no, nabugnaw ka sa pagpangalaga, na discourage ka sa taas nga panahon, ayaw hulata, mababot ang panahon, no, nga maabtan ta sa Ginoo. Ngay nga na ang klase sa atong pagpangalaga mo na ug mahimo hinusuli ang imong mga sala kay mo na ang bugtong pamaagi aron mabalik ang imuhang kumbaga ba ang imong relasyon sa Ginoo. Mo na siya. Kita nato sawa ni Lot nga ang pagsupak sa Dios dunay maayo dili maayo nga sangpo tanan. Kalima, pitani. Ang paghinumdom sa asawa ni Lot nagpakita nga ang Dios kanunay naghihimo og dalan sa pagikyas. So makita po nato sa istorya nga kining ato ang Dios nga ginalagaran mga kaigsoon. Wala mo sabnis siya. No? Sa ang prinsipyo sa Dios nga ginalagaran kaniadto dito sa daan nga tugod, mao pud ni siya gyapon ang Dios, ang iyang prinsipyo, no? Pagabot diri sa atong panahon karon. Kaya nga naman, kung balikan nato ang istorya may tungod sa asawa ni Lot, no? Dito makita nato nga ang Dios naghimo siya og dalan aron nga makaikyas si Lot, ang iyang asawa ug ang iyang duha ka anak nga mga babae. Nagatag siya pagikyas pa kana kumbaga nagatag siya exit aron nga makalingkawas sila niadtong sila niadtong ang buhaton sa Dios sa maong syudad sa Dumora katong iya laglagom. Di siya gusto nga madamay si Lot nga usa ka matarong sa mga tao nga dautan nga nagpuyo dito. Di siya gusto nga madamay. Muna yung mabasa nato sa verse 15 up to verse 16 nga ingon pa diya, og sa panagbanag sa kabuntagon ang mga manulunda midali ngadto kang Lot. Nag-ingon sila, bindog ka, waa ang imong asawa ug ang imong duruha ka mga anak nga babae. Nga niya dinni aron dili ka masunog uban sa pagkadautan sa syudad. Kita na to diri, mga kaigsunan, nga doon na gingon ang manulunda, no? Waa ang imong asawa, imong duha ka mga anak nga babae, no? Lakaw mo, palayo mo, aron dili mo mapil sa pagkasunog niining dautan nga syudad. No? So makita nato diri nga ang Dios jud maoy naghatag diri og pag-ikyas sila ha. No? Naghatag ang Dios og pamaagi, no? Pinaagi sa pagpasidaan, no? Gamit niyang manulunda, pasidaanan niya si Lot. Nga mikyas sila aron nga di sila mapil og kasunog. Pan in verse 16 apan siya naglangan-langan. Makita nato diri pud si Lot bano ang iyang kinaiya, no? Imbis nga magdali-dali kay sunugo na, makita pa yun na naglangan-langan pag yun. Kumbaga ba, murag nagduwa-duwa pa siya. Murag nagduwa-duwa siya nga mo sibat atong lugar. Sa kay kawilihan niya dito, no? So nawili siguro siya kay naglangan-langan man ingon sa Biblia. No? Ingon pa diri. Apan siya naglangan-langan. Wa mga tao mingkupot sa iyang kamot ug sa kamot sa iyang asawa ug sa mga kamot sa iyang duruha ka mga anak nga babae. Sanglit si Jehova nagmaluluyon kaniya ug ilang gidala siya ug ilang gibutang siya gawa sa syudad. So kinsa nagtabang sila ang mga tekso aron makaikyas sa maong ang pagkalaglag sa maong dapit? Ang Dios makita nato. Makita nato nga ang Dios nakita na nagmaluluyon kaniya meaning kang Lot. No? Kaya nga naman, sorry makita nato sa kinayan ni Lot. Kung ato yung tanawon ang background ni Lot mga kaigsunan, si Lot usa ka tawo nga matarong. Ug dili gusto sa Dios nga si Lot madamay niya itong mga tao dito sa Sodoma nga nagbuhat, halos majority nga nagbuhat og daw. Manon nagbululoyon si Jehova siya. Unay makita po natong nga leksyon mga kaigsunan. Nindot gyud no kung ang atong kinabuhi, no? Kanang bisan nga ang atong kinabuhi sa kalibutan naglisod ta, basta kay nangalagad ta sa Ginoo, mahitang tao, ang atong mga binuhatan matarong, nagapaningkamot ta nga dili ta makabuhat og sayop sa tubangan sa Ginoo kay nga naman, no? Okay, do na may Dios, do na may Ginoo nga nagatanaw sa tuwa. Sama kang kung nga na nga itong kinabuhi sa kalibutan mga kaigsunan, no? Doon na pa'y posibilidad nga ang Diyos, no? Maluwi sa tuwa. No? Pero kung ang atong kinabuhi, hindi nato ingon nga karungon, no? Nalatay pagtagad sa tuwang mga kinabuhi, di po tamo expect nga doon ay kaluoy nato nga madawat gikan sa Dios. Kaya klaro diri, no? Naluoy si Dios, ang Dios, kang Lot, tungod kay si Lot, usa ka tawo nga matarong mga kaigsunan. Walang maluoy siya. Then, in verse 17, makita nato diyan nga gisugo si Lot ug ang iyang pamilya nga dili mo tanaw sa likod. No, makita nga ibalik naman noon ta, no? Ganina naghatag ang Dios ug kay gayunan aron nga makalikay sila. Pero
Makita usab nato diri sa atong panahon, mga kaigsunan, masabtan po nato sa atong panahon, nabisan ang Dios sa atong panahon karon wala siya mausab. No? Wala siya mausab. No? Sama sa kong gingon ganina, ang Dios nga ginalagaran dito sa mga tao sa daan nga tugon, ug ang Dios nga atong gilagaran diri panahon sa atong panahon sa bagong nga tugon, ang iyang prinsipyo mga kaigsunan wala mausab. Kung ang Dios naghatag kanila ang Lot sa pag-ikyas, gikan sa pagsulog niya itong syudara, sa ato pong panahon karon mga kaigsunan, naghatag po siya og mga pag-ikyas. No, nangita siya mga pamaagi aron nga kita mga kaigsunan dili ta malumos, no? O dili ta madala sa grabing mga pagsulay nga maabot sa atong matag usa ka mga kinabuhi. No, muna mabasa nato sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13. Ngayon pa diri kaninyo walay nakaabot nga bisan unsang pagpanulay nga dili maantos sa tao. Ang Dios kasaligan dili niya itugot kamo nga pagapanulayon sa labaw sa inyong karangan. Apan uban sa pagpanulay siya magatagana usab og luksanan sa paglikay aron kamo makahimo sa pag-antos niini. Atong inumduman ang pagsulay. Ang pagsulay mga kaigsunan dili nagikan sa Dios. Ang pagsulay mga kaigsunan gikan na sa yawa. Ang yawa mangita gid niya sa pamaagi aron nagub-on, no, ang imong pagkatao. Ug labaw sa tanang iyang gub-on, no, ang imong pagbarog ingon nga nangalagad ka sa Ginoo. Daghan sa taktika ang yawa aron nga sulayan ka. No, say gamiton ang pamilya, gamiton ang salapi, gamiton ang trabaho, gamiton ang higala, tanan buhaton sa yawa aron nga ikaw mo palayo ang imong relasyon, no, gikan sa Ginoo. Mo na buhaton sa yawa mga kaigsunan. No, mo na buhaton niya. Pero kung magpadala ta niya na, magpadala ta sa taktika sa yawa, mga pamawi sa yawa, delikado, matintal yun ta kung magpadala ta. No? Pero kung atong likayan, masuklan man ang yawa, mga kaigsunan, kabalo lang ta, masuklan ni siya. No? So, sa pamagi nga masuklan na to siya, dili ta magpadala sa mga pagsulay nga iyang gi-offer sa tuwa. No? Kabalutang sayop na, kabalutang dili maayo na para sa tuwang ang pagalagad sa Ginoo. Dili na makayo sa atong kinaiya ingon nga usa ka Kristohano. Di ta magpadala kay ngano pamaagi lagi na sa yawa. No? Mga kaigsunan. No? Pero bisan unsa ka gamhanan ang yawa, mas gamhanan mga kaigsunan ang Dios nga atong gilagaran. Kay bisan iyang gitugutan ang mga pagsulay nga mabot sa atong kinabuhi, apan siya wala siya nagpasagad sa tua, nangita pud siyag mga pamaagi aron nga kita makaikyas sa mga pagsulay nga moabot sa atong matag usa ka mga kinabuhi. Kung atong pangitaon siya, no, ang Dios. No, kung mga itagtabang sa Ginoo, kung amputa sa Ginoo, nga dili ta nga malumos sa mga pagsulay sa kinabuhi, tabangan ta sa Ginoo. Kung kay gi-promise na sa Ginoo mga kaigsunan, nga kung panahon sa pagsulay, panahon sa mga moabot sa atong kinabuhi nga usahay, murag uyugon ta, no? Uyugon ta sa mga manghitabo sa mga kinabuhi aron nga mubiya ta sa pagalagad nato sa Ginoo. No, usahay ingana ang sitwasyon nga moabot sa atong kinabuhi, no? Pero hinumduman nato, balikon nako sa pag-istorya, kung sa kagamhanan ng yawa, mas gamhanan ang Dios nga atong ginagan. Sama sa gibuhat niya sa asawa ni sa katanglot ug sa iyang pamilya, naghatag siya og pag-ikyas sa atong panahon pud karon. Maghatag siya pag-ikyas, maghatag siya pamagi kung atong pangitaon mga kaigsunan ang Dios. Muna makita nato dira. O sa katapusan ang paghinumdom sa asawa ni Lot, nagtabang ka nato nga makita ang pagpanginahanglan sa pagpadayon sa unahan. Kini nga atong pagpangalagad sa Ginoo, dili ni siya paatras, dili siya paatras. Kining pagalagad nato sa Ginoo, parayon ni, no? Parayon ni siya, padulong ni siya, no? Sa unahan, dili ni siya ingon nga pabalik, dili nga. Kaya nga naman, makita nato ang sangputanan mga kaigsunan sa asawa ni Lot, balikan nato gyapon ang iyang sangputanan. No? Sa diyan nga siya wala nagpadayon sa unahan, no? Nilingi siya sa likod, nahimo na noon siyang haligi sa asin. Kaya nga naman, no? Nitanaw man siya, no? Wala siya nagpadayon sa unahan. No? Kung sa ato pong panahon karon, kung nata sa iglesia, no? Kung nahimo nata, kung manatang nabautismo nga, nahimo natang membro sa iglesia nga gitukod ni Kristo, no? Ayaw na po pagbalik ug lingi sa likod. Nga na ba? Dili na mo balik sa tuang mga past. No? Kung sa itong mga past na to sa unang mga kinabuhi. No?
unsa to nga to ang mga ngit-ngit kaniadto but pasabot katong mga gibuhat na to sa una nga mga salaod nga dili makapaymuot sa Ginoo, katong mga kinaiya na to kaniadto nga dili angay sa usa ka Kristohanon, katong tanan mga kaigsunan, dili na to balikan, dili na ta mo balik adto nga kinaiya kay nganuman. No? Kay nganuman. Ingon pa sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 62. Walay angayan sa gingharian, no, sa Dios kung siya nagakupot na sa daro ug unya mobalik pa sa likod. Kinsa may usa ka mag-uuma nga panahon nga magdaro siya, ang iyang pagdaro patalikod, di ba wala? Ang usa ka mag-uuma kung magdaro siya diya sa iyang giumahan, padulong gyud na sunahan kay mo man na siya ang direksyon padulongan dili pabalik. Kay kung pabalik ang iyang pagdaro, murag ka nang dili gid ma kon ma-drawing murag hiwi-hiwi. So aron nga maayo ang direksyon sa iyang pagdaro kinahanglan, no? Dito gid siya padulong sa unahan, dili siya pabalik. O ingana po diya nga sa diya nga kita nahimo ng membro sa iglesia. No? Sa diyang nahimo kang membro sa iglesia, napasaylo ang atong mga sala, nugasan ang atong mga sala pinagis pagpabautismo. Ug sa diya niya ng panahon niya ng kaitanga, no? Wala na higayon pa nga mobalik ta mga kaigsunan sa daan nato nga kinabuhi. No? But pasabot kung unsa ang atong kinabuhi kaniadto sa wala pa ta nahimong membro sa iglesia, no? Mga kaigsunan ug sa diha nga kita nahimo ng membro sa iglesia, no? Kinahanglan nga dili nato ihalo-halo ang atong kinaiya mga kaigsunan ingon nga kita anaa na diha sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoo. Kay nganuman lain kayo paminaw. Giingon diya sa sanglitanan sa Biblia sa Pedro kapitulo 2 bersikulo 20 ngadto 22, sige ingon diya. No? Kung basahon sa makadyot, no? Pila na lang ni siya, gamay na lang ni verse 2 na lang ni ka bersikulo, no? Kay kung tapos sila makaikyas gikan sa mga kaugawan sa kalibutan, pinagi sa ilang kaibalo sa atong Ginoo ug manluwas nga si Jesucristo, kung tapos niini sila magapus-gapos pag-usab diya kanila nga ug pagabuntogon ang ulahim kahimtang nila labi pa unyang mangilan kaysa naha una. Kabalo ba ta kinsay gi-adresahan niini nga sundat? Ang mga membro sa iglesia, ang mga Kristohanon. O kini si Apostol Pedro, usa ni siya kansiano mga kaigsunan. Nga diri iyang gipasidaan nga kung tapos daw kining sila mga membro sa iglesia makaikyas na gikan sa kaugawan sa kanilang meaning, humanang napasaylo ang sala, no? Pinaagi sa ilang kaibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga Jesucristo. Meaning pinagis pagpabautismo, pagpamembro sa iglesia nakabalo na siya. Unya tapos niini human sila magapus-gapos pag-usab, no? Kana mo balik sila sa ilahang former nga kinabuhi, no? Unsa ang ilahang kinaiya or kinabuhi kaniadto sa wala pa sila nga nabautismuhan og namembro sa iglesia. Sige ngon diri ni Apostol Pedro, ang ulaing kahimtang nila labi pa unyang mangilad kaysa nauna. Then in verse 21, kaya lang kanila maayo pa lamang unta hinuon nga wala sila mahibalo sa dalan sa pagkamatarong, kaysa mutalikod sila tapos mahibalo niini. Mutalikod gikan sa balaan nga sugo nga gitugyan kanila. Mas maayo pa lang daw unta nga wala nakabalo ang usa ka tawo sa dalan sa pagkamatarong ug unya mutalikod siya human siyang makaibalo niini. Kanang nakabalo na ka ba nga di na maayo? Kabalo na ka nga kana siya dili na siya makaayo sa kung pagpangalagad unya. Nya gibuhat gyud nimo. Mo ningon ni mas maayo pa daw nga kakabalos ka matuoran. Kaya nga naman, silanging matud-an sa tinuod nga sanglitanan nga nagingon, in verse 22, gibalikan sa iro ang iyang kaugalingong suka, o tapos madigong anay, saya nang mubalik siya sa paglunang. So, diri gisgutan ang iro, sanglitanan. No? Kabalo man tanaan, di ba? Ang suka, usa siya ka pugaw. No? Wala siguro usa sa tuwa nga magsuka ta. No? Magsuka ta, unya, ang atong suka, atong tilapan. Kasi siyempre, di kita mutilap, di kita nato kaunon, kaya hugaw mo na siya. No? Kana siya sanglitanan, kung abot pasabot nga na mga kaigsunan. Kung ikaw na imo nang usa ka membro sa iglesia, na imo na kang usa ka Kristohanon. No? Kung sa tong imong kinabuhi, kaniadto. No? Dito sa imong daan nga kinabuhi, ayaw na ikinabuhi sa diyang human ikaw nga nabautismuhan. No? Kaya nga naman, mura kag tiro nga nagsuka, unya imong gitilapan, no? Ang imong suka, ingana ang bot pasabot diri mga kaigsunan. Kaya kining suka diri nagisgot kini may tungkod sa hugaw. Nagisgot kini may tungkod sa sala. No? O kining iro diri nagisgot kini may tungkod sa
no, gilagway kini sa mga Kristohanon nga nagbalik sa ilahang kinabuhi kaniadto. Ug sama po diri sa usa ka anay, human nimong liguan, kinayas anay, human nimong liguan. No, mubalik din na siya dito sa lapok, magugaw-gaw. No, ingana ang usa ka Kristohanon, o man ang nabautisman, niya mubalik pagyud, no, sa iyahang kinabuhi. So, kinahanglan tang magpadayon sa pagpaningkamot padulong sa atong tumong. No? Filipos chapter 3, verse 13 to 14. Diya, makita nato diya ang pagpaningkamot ni Apostol Pablo padulong sa iyang tumong. Usa ni tumong ni Apostol Pablo ug tumong nato ng mga miyembro sa iglesia. No? Makita nato diya ingon ni Apostol Pablo iyang ginakalimtan ang nasa nasa likuran ug nagapadayon siya padulong sa unahan. Ug siya nagatinguha naning kamot padulong sa iyang tumong nga mao ang langit nun nga puloy-an. Kitang tanan ang ato ang tumong mao ang langit. Ngalagad ta sa Ginoo, mga kaigsunan aron nga makaabot kita sa gisaad sa Dios nga maong kinabuhing walay katapusan nga nasa langit. Watay laing tumong. Para gyud na siya. Walay nangalagad sa Ginoo nga gusto moadtog imperno. Munay klaro nato. No? Wata nangalagad sa Ginoo niya pagabot sa panahon moabot ra imperno na ta. Walay nga na. No? Halos tanan nga mga tao nga nangalagad sa Ginoo, ang gusto gyud nila ang ilang tumong. Apil kita, mao ang pagadtog og langit, no? Mga kaigsunan. No? Mo na nga kung mao man ang atong tumong, palayon ta sa atong pagpating tamot, no? Ato sa atong tumong. Namanggay mga hindrance, but pasabot doon namanggay mga magiya nato nga mga kalisod sa kinabuhi, doon ay mga pagsulay, doon ay mga problema, tanan magiya nato na sa diya nga nahimo tang usa ka Kristohanon. Lisod ang atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Pero ingon sa Hebrehanon kapitulo 12, bersikulo 1 ngadto sa 2, kinahanglan iwakli nato ang tanang kabukat, mga kaigsunan, ug ang sala, no, ug kinahanglan mulahutay kita sa pagdalagan sa lumba nga atong ginapilan. Kini nga atong pagpangalagad sa Ginoo muranig lumba ta nagapil. No, katong nagapil og lumba, no, kanang pisikal nga lumba, katong nagapil diya nandun na sila kanang pagdisiplina sa ilang kaugalingon. No, di na sila mukaon nga aron nga mutambok sila. So our internet connection here in Niigata is not good. Igsoon sa pag-ayaw tutok. Kaya nga naman, kay kumututok ka sa mong igsoon sa pagtuo, nya masipyat na gamay, apil ka mga ton nga madiscourage tungod sa imong pagtutok sa iya. Ayaw pagtutok og tao. Sa panato sa Ginoo, tutok lang ta kang Kristo. Kaya nga naman, ang tao makahimog sayop, ang tao dili hingpit, makahimog yung sala, no? Wa pay rason mga kaigsunan nga maapil ta nga mabugnaw ang atong pagpangalagad, no? Una nga sa atong pangalagad, tutok ta kang Hesus. Mga ka-expert, tutok ta kang Hesus kay nga naman siya man ang mag-ugman. Bot pasabot, siya ang muhatag kanato og ganti pag-abot sa katapusan. Sa atong isgutan karon, hinumdumi ang asawa ni Lot. Ug ang mga sayop sa uban makatudlo kanato aron malikaya nato kini sa atong kaugalingon. Inapaon ta nga dunay nakatunan sa atong isgutan karon, mga kaigsunan, medyo nataas ang atuang pag-isgot, no, o pagtuon sa pulong sa Ginoo, no, ugunta na panananginan kitang tanan, matagang kitag pasidaan, no, mga kaigsunan, ug magamping kita nga dili mo tanaw sa likod kung imo natang membro sa iglesia, dili magpadayon kita ngadto sa unahan ubad sa matinumanong paglakaw ngadto sa Dios. Mga igsoon, ang Dios magapanalangin kanato tanan. Daghang salamat Brother Bill sa nindot nga mensahe nga salamat Brother Bill sa manindot nga mensahe nining orasa, no, hinaot nga ang tanan, no, na kuha na to ang maayo nga pagtulunan leksyon, no, may tungod sa, no, sa kinabuhi sa asawa ni Lot, no, dili lang sa panahon daghan kayo giligsan si Brother Bill nga mga panghitabo sa Old Testament, no, o kadto tanan mga kaigsuonan puros to leksyon pasidaan sa ato nga panahon karon nga kita, no, padayon ta, no, diha sa pagsunod sa atong Ginoong Kristo,
Padayon ta sa pagpangalaga diha sa atong Ginoong Kristo. No, tungod kay dunay natay ganti, no, dunay natay ginatinguha sa unahan, no, nga atong gusto kabuton kung kita magpadayon sa atong nga pagtuo, pag-alaga diha sa atong Ginoo. Salamat Brad Bill, no, usa si Sister no, Sister Sharon Tula nag-message siya sa atong GC nga nindot daw mensahe Brad Bill. So naot ko na-appreciate natong tanan ug makahatag ka nato og pagdasig, no, sa atong pagtuo diha sa ato ang Ginoo. So atong awiton mga kaigsuonan na natay giandam nga presentation, no, nining orasa, no, Faith is the Victory. 121 sa atong mga himno, no, kung natong no, 121 sa atong mga himnal, no, kung wala may mga himnal natay presentation nga makita nato sa atong mga screen. Faith is the Victory. Mga sundalo ni Jesus. So atong kung nato nakita atong sabayan sa pag-awit. Mga sundalo ni Jesus, panindog na kamo. Ang away padayunon ta, samtang may adlaw pa. Pagsuklanta ang kaaway sa bugos nga kusog. Pagtuo maoy pagdaog, ning kalibutan ta. Ang atong pagsalig, ang atong pagtuo, maoy makabuntog sa yutanon nga gahom. Mga kaaway naglibot, kanato paglaglag. Talikdantang kadautan ang panulay suklan. Kamatuoran ibakos kalwasan isulob. Ang kayutaan mauyog nga atong gitumban. Ang atong pagsalig, ang atong pagtuo, maoy makabuntog sa yutanon nga gahom. Kaniya nga makadaog, higanti ang kupo. Ngalan niya hibaluan sa kahimayaan. Kadasig ipadayon ta, ang gugmaman usab. Dabong mga kaaway ta, sa ngalan ni Jesus. Ang atong pagsalig, ang atong pagtuo, maoy makabuntog sa yutanon nga gahom. Okay, so nining orasa mga kaigsuonan, magtanusab kita sa importanteng bahin sa atong buluhaton nining orasa, mong paghandom sa